Pipila kabaligyang isda sa Bangkirhon Public Market sa Davao City, mahal gihapon ang presyo. Samtang pagpamaligya ug pagkaon ug tahong, gibawal paghihapon. Ano ang report ni John D. Esteban? Nakuratan si Marites Maglinte sa kamahal sa isdang matambaka sa Bangkirhon Public Market sa Davao City. Kaniadto ana kini sa 180 ngadto sa 200 pesos kada kilo, tag 320 ngadto sa 330 pesos per kilo na karon. Napugos na lang og palit og usa ka kilo si Nanay Marites taliwala sa kamahal sa isda. Ipaigo na lang daw niya. Sumala sa mga naninda tungod daw ni sa pagdaot sa panahon. Mahal na ganit, mahal ako no, 320 na. Kaniadto di ay pili palit ni mo na. Ano lang, 160. Tipid-tipid na lang. Kuan ma'am sa daot sa panahon sa bagyo. O sa hinay sa mga iskuan ma'am, sa hinay sa pagpanagat ina ba kay siyempre lain ang panahon. Kining malasugi nga lawi sa buwan o di ba kaha kilawon, 550 to 580 pesos na ang kilo. Nga kaniadto tag 300 ngadto sa 330 pesos ra. Apektado jud mi tanan kay syempre among suki di man jud mo palit good kay kang magtipid pud sila ba mo nang wala jud mi mahimo. Sa pagsuta sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa presyo sa mga isda dinhi sa Bangkiruhan, tag 190 ngadto sa 200 pesos ang kilo sa budburon. Nga kaniadto anaa sa 160 pesos ang matag kilo. Ang galunggong 240 to 250 pesos ang matag kilo gikan sa 160 pesos. Ang baririson 240 pesos ang matag kilo gikan sa 190 ngadto sa 200 pesos. Ang tilapia, tag 160 pesos per kilo. Samtang nagpapili ng presyo sa tamban sa 100 to 150 pesos ang matag kilo. Samtang sa latest advisory sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 11, gipalikayan ang pagkaon ng mga tahong gikan sa Dumangkilas Bay sa Zamboanga del Sur, Daram Island, Zumaraga Island, Irong-Irong Bay, Cambatutay Bay sa Samar, Matarinaw Bay sa Eastern Samar, Carigara Bay sa Leyte, Tungawan sa Zamboanga Sibugay, ug Maqueda Bay sa Samar. Gumikan positibo gihapon kini sa paralytic shellfish poison o toxic red tide. Ang tanang kinhason gikan sa mga nasangpit nga lugar dili luwas kanon. Ang namaligya og mga kinhason sa Bangkiruhan nga si Nora Flores lugi daw 2,000 pesos kada adlaw kay tahong ang halinon. Wala na siya namaligya kay gakuha siya sa lugar nga apektado sa red tide. Wala namin nagatinda kay bawal man nila. Sa kadugay na nga wa mo gabaligyag tahong. Sobra na bulan. Halinan dyan tahong dyan. Mao dyan pinakakusog ang tahong. Pero gawa sa tahong, gikan man daw sa luwas ka lugar ang ubang baligya nga seashells. Sama sa sulip, tuway, ug litob. Inyong alternative. Kani. Sulip na lang. Kauban, si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.